kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Enero 15, giuluhan og ang Napoleon sa imprenta. Ang atong teksto makita sa Pinadayag 14:6-7. Og nakita ko ang laing manulunda sa makusog nga tingog siya nag-ingon, kahadlokin ninyo ang Dios og kaniya ihatag ninyo ang himaya kay nahiabot na ang tukma siyang paghukom. Kapaglaom, ang tao nga nagbutang sa Millerite Adventism sa mapa dili si Miller kundi si Josue Himes, usa ka batan-ong ministro sa Christian Connection nga nakakat-on sa kabatid sa usa ka tigpamatik o publication pinaagi sa pagtrabaho kauban ni Lloyd Garrison. Sila ang nagpadilaab sa kalihukan aron hatagan og kagawasan ang mga ulipon. Si Himes ang unang pag-ahimamat kang Miller ni adtong Nobyembre 1839 natandog sa iyang mensahe apan siya nahibulog nga wala kini mahibaluan pag-ayo. Nagatuo ba gayud ikaw og tinuod nining imong mensahe? Pangutana ni Himes kang Miller. Nagatuo gayud ako kay og dili na ako unta iwali kini, tubag ni Miller. Apan unsa man ang imong ginahimo aron sa pagpakaylap niini ngadto sa kalibutan? Sa tanan nga akong mahimo, tubag ni Miller. Ug unya ingon ni Himes, ang tibuok kalibutan gitaguan lang sa sakad suok. Adunay diyutay lamang ang nakahibalo niini. Mao nga ang suhito human sa tanan nga imong nahimo kung moani si Kristo sa moabot nga mga tuig sumala sa imong gituohan, walay panahon nga dapat sayangon sa paghatag sa iglesia ug sa kalibutan ug pasidaan pinaagi sa sama kadalugdog nga tingog aron sa pagpukaw kanila sa pagpangandam. Nahibalo ako niini, Brother Himes, nahibalo ako niini. Apan unsa man ang mahimo sa usa ka tigulang nga mangunguma? Nagpunay akong pangita og tabang, gusto nako og katabang. Niini nga punto si Himes nakahinumdom nga iyang gihalad ang iyang kaugalingon, pamilya, katilingban, kadungganan, ang tanan ngadto sa altar sa Dios aron tabangan siya tanan nga maabot sa akong gahom hangtod sa katapusan. Sa pagsulod ni Himes, nahimong mikusog ang Millerismo nga wala pagayod madawat kaniya dito. Usa ka tinubdan sa henerhiya o kabagkuan tali tuig 1840 o 1844. Gibutang ni Himes ang kalihukan ngadto sa taas nga kambyo ug gihimo ang Millerismo nga usa ka pulong nga inila sa tanan. Si Nathan Hatch, ang usa ka bantugang manalaysay sa Amerika, naghulagway kang Himes nga paningkamot sa pagpatik nga usa ka talagsaon nga pag-atake sa tigbalita ug sa wala pa mitabo nga pagdahilig sa komunikasyon. Usa sa mga kritiko ni Himes, naghulagway kaniya nga siya si Napoleon sa imprenta. Si Napoleon usa ka leader sa mga sundalo sa Pranses nga nagmadinaogon halos sa iyang kumpanya sa revolusyon sa Europa. Sulod lamang sa mubo nga panahon, ang kanunay nga abtik nga si Himes nagsugod sa pag-imprenta sa basahon nga The Midnight Cry ug The Signs of the Times aron sa pagdala sa ikaduhang pag-ani nga mensahe hangtod sa kinatumyan sa yuta ug nagpadala sa walay hunong nga dahinggay sa mga libro ug tratados o tracts. Sulod sa pipila lamang ka mga tuig pinaagi sa karaang teknolohiya, nakahimo siya sa pagkatag-katag sa minilyon ka mga kopya sa mga pinatik nga basahon. Si Himes mahimo nga usa ka tigpamatik ug si Miller sa likod sa mga ideya, apan gikinahanglan sila nga duha ug ang uban pang daghang mga tawo nga dili kaayo ilado sa paghimo sa makusog nga kalihukan. Ang maayong balita mao nga ang Dios nagkinahanglan kanatong tanan. Ang matag usa kanato adunay talento nga atong magamit alang sa kahimayaan sa Dios. Gani niini mismo nga adlaw ang Dios nagatawag kanato sa pagtugyan pag-usab sa atong kinabuhi ug atong makahanas kaniya ug sa iyang bulhaton sa kalibutan. Mga kapaglaom, ang tawo nga nagbutang sa Millerite Adventism sa mapa dili si Miller kundi ang magpapatik nga si Joshua Himes ug Lloyd Garrison. Apan ang mga ideya nga nagikan kang Miller tungod sa ilang nahimo nadala ang reliyosong pinatik sama sa Midnight Cry ug Signs of the Times nga basahon sa tibuok kalibutan.
Sama nining mga tawhana ang Dios nagkinahanglan sa magtag-usa kanato sa paggamit sa mga hiyas nga gihatag kanato sa Dios aron ang mensahe sa kamatuoran madala ngadto sa katawhan. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga mansalangit. Salamat nga imo kaming gihatagan sa mga talento nga among magamit alang sa pagdala sa imong mensahe sa tibuok kalibutan. Imo kaming tabangan Ginoo pinaagi sa tabang sa imong espiritu nga among magamit ang among hiyas nga imong gihatag kanamo alang sa imong buhat. Sa ngalan ni Hesus. Amen.